Ang sagay tabi ka itong boxing eh. Mong ito sa ka. Boxing? Ano yun? Boxing mo. Now. Anak. Ay. So karon guys, udloan ta mo saan pag-jogging ani jogging. Ano pag-jogging oh. Awa sa sigiki tanawa na kilo na tanawa guys. What's up guys? Mag-jogging mi karon kay lami magpasingot karong adlaw. Tanawa ninyo nami diri karon sa recrap diri sa amo dapit sa Hinaplanon. Dapit sa Hinaplanon Bridge kana dia. So mag-jogging mi kay daghan na mig pats. Mura na mig baboy sa sulod sa balay, magtukod na mi og tangkal. So man akong kuyog, akong kuan. Bibi my love so sweet. Ako ni siyang tudlan og jogging kay aron exercise niya ang kalawasan kay sige ra ni siya og higda sa balay. Nasa ko ni siya. Bitaw, dili ni siya higda, sige ra ni siya tumbling-tumbling. Di mo siya masagot sige higda. Isod po di ka maghigda rito, di ka matulog. So taod-taod guys, magsugod na mi. Kay ang ganahan mo ni akong ganahan mo ni akong ganahan mag-jogging. Ni adlaw ba? Makita na tong adlaw. Oh. Kay ngano, kung wala adlaw dili ko panington. Ngano kahana? Mao ni mag-jogging ga cellphone. Mao ni mag-jogging ga kaundaan og bingka. Nadayan na, pwede din na. Pwede. Ha? Grabing kaon, tulo ang nakahang ga bingka. Mag-hiking nami. Gasugod nami og hiking kay ana man gyud na kinahanglan man gyud na og warm up. Kay kinahanglan ako ni warm up ang naong sa kong kauban. I-warm up na ko ning naong sa kong baby my love so sweet. Kay ngano, ang una pa ning to niya ang nawong. Kabalo mo guys, mong dili kay nako na ipakita niya kung baby my love so sweet sa vlog kay ngano. Patikig naong. Dili but kuan kanang ulawon kani siya, lucky ra kani siya. Dili ni siya ganahan ma-expose iyang beauty sa vlog kuno ay. Kaya kuha ni siyang imo-mo lagi kung dili ni magpato sa kuha. Oh, magtabon-tabon ni siya kay Silaw. ingon sa init. Silaw. Init daw. Sulaw pero naulaw gina siya. Naulaw ko sa kung kagwapo no. So karon guys, udloan ta mo saan pag-jogging ani jogging. Ano pag-jogging oh. Ana para dali mo panington. Oh. Iyan na pag-jogging ha. Medyo antik ka. Ako na po sunod din mo ipinga to. Ikaw, dili na ako na kaya. Murag kaya ra na nimo kay pamabae man ang moves. Murag kag kuan ba? Murag ang dalan niya bisag ang dalan nga straight kay himo nimong lubak-lubak. Ikaw na pod. Ha? Go. Magaling na mo. Gali na. Masa to? Masa to? Sige, bago na po guys. Murag penguin. Oh? Murag penguin guys. Katiga ganina lahi man to. Karon murag penguin. Lain na kay. Awa sa sigiki tanawa na kilo na tanawa guys. Sigiki ano nga bitara na bi? Oh sige mo untol-untol good. Ano na? Hinay na rin naglakaw. Na. Masa man yung mag-jogging nga. Nak. Yo guys, hangak yung kayo. Baby, promise. Ha? Tara na, tara na. Balik. Papili ka dili. Ha? Papili ka. Oh guys, makita ninyo. Daggang kay bildo diri, daggan siguro budot masigig. Sige ko andre, si Grambol. Daggang kay mga bubog diri, mga botilya bitaw nga mga buak. Oh, daghan-daghan jud kayo. Ang sagay tabi ka itong boxing eh. Mong ito sa ka. Boxing, ano yun? Boxing mo. Now. Anak, Ayan ande. bago niya. Anak. Dahil mo nang boxing Tuyugan mo. yung jogging, anak mo. Ayan nira.
Ana. Basta bago na mag-jogging mo din pinaboxing. Ano? Timan ninyo. 1 2 Pop. 3 4 na. Nagpahulay na mi kay gipang kapoy na. Sakit bagtak be. Hoy. Sakit imong bagtak o sakit imong naong. Nakuhaan og 1% iyang naong kay paningot. Nagpahulay na mi kita-tuan manglakaw na mi. Oh. Dito na mi mula eh. Diya sa hero na mi magi. Isod po dito mi magi sa Picasso o may agyanan. Dito yun may magi sa likod. Oh. Dire mi agi sa hero na din. Ano na yun? End of session. Ito guys, maro tayo mong kalimot og share, follow, og subscribe sa mga YouTube channel og sa among TikTok. Tanan na mo nga social media. Let's go. Bye-bye.